Kabantay mo atong iring sa ilawom. Ako tong pasimhuton ang dahon na. Timan-in yung dahon na. Oh. Legit gini siya. Basta makasimhot na sa gamot. Ligid-ligid na. Kung duolon ha. Duolon. Ah, duha ka iring. Ning, tanawa ng iring oh. Ning. Ning. Tanawa. Tanawa ron. Awa. Aron maglimbag-limbag ng iring ron. Legit gina siya. Obserbado na ko na kanang gamuta. Magligid-ligid ng iring ron kasimhot. Ilan ang kauno ng gamot. Nya magligid-ligid na tanawa gailog na oh. Gailog na. Ako sa ipos kay magkuha pa kog lain. Awaron taod-taod. Kay magligid-ligid na siya. Kani mao gini timan inyong dahon na. Ako ni pun-an ang usa ka iring. Limbag-limbag na makasimhot ani. Ayaw lang, dumay. Ha? Ayaw lang. Tambal na, dili na matay mag ilang ipahid-pahid sa ilang lawas ba. Ah. Okay, kaon na. Oh. Tina tina ila pag ina ipamahid ron magligid-ligid na no. O tanawa ni kaon na. O ni kaon na sa gamot. Taod-taod kana sila ilang lawas pag na ila pag ina i pasok pa iligid-ligid. Di pag na sila makontento. Murag tambal gina siyang gamuta. Oh, kita man ang duha ka iring oh, nagdungan na og papa oh. Papa na sa gamot awa. Ila pag ina ihaplas sa ilang lawas, magligid-ligid pag ina sila ron. Na, na ang tag-iya diri sa balay oh, si Busing Boy. Na. Na si Yan, sabi dumay. Oh, sige boss. Awa. Amo ang obserbaran ron, ligid-ligid gina. Na walang nangaon ang duha. Ron nung lagi panghaplas ilang lawas ba. Suway gina ninyo gani, di ba tinuod gina akong giingon. Awa awa ni duol lah. Awa, ihaplas-haplas na siyang lawas ron. Magligid-ligid gina siya ron. Tanaw pol. Oh, niligid na tong usa oh. Iyan ang ligid-ligid. Pamahid na nila silang lawas. Oh, oops. Sige, gigkaon sa gamot. Katong usa oh. Sugod nagligid-ligid. Iyan man ang ipanghaplas ilang lawas. Ang gamay ni haplas-haplas na oh. Oh, ligid-ligid na siya. Oh, gihaplas-haplas na siyang naong oh. Hantod gid oh, awa, haplas-haplas na siyang naong ang mga gamot. Suway gina niyo, di ba tinuod gina? Oo, oh, kita mo oh. Na oh, gipahid nang naong. Hantod ang lawas ana ipahid-pahid. Oo, na wa na pol, tana kita na ka pol. Gipahid-pahid. Sa yuta ang iyang naong oh. Tanaw pa nako. Ayun na uwa pa tingali. Tanawa. Limbag-limbag nagsugod oh. Tanawa. Pagligid-ligid lagi sila ng sagbuta. Oh, tanawa, balitok-balitok na. Oh, dapat usa oh. Oh, panghapla silang naong. Na, basta kay makasimhot lagi na sila magligid-ligid gid oh. Ngano ka ng sagbuta? Tanawa. Wala ni kirig-kirig ng duha ka buok. Oh. Tanawa oh, bali-bali. Oh. Tanawa. Oh, basta ka ng sagbuta, ambot nganong magkirig-kirig na sila. Ila ginang ipanghaplas. Ngano ka na? Mura na silang mabuang simhot anang sagbuta. Ah, magligid-ligid ka ng iring. Panghaplas silang lawas. Kanon ang gamot. Napay usa mo ambit niyo. Awa. Oh, nag-away. Tagaan tikag apil. Na, ligid. Ligid gig maiming. Nasado. Sige, ligid. Nasad. Ligid-ligid gud. Kita ang udahang iring akong butangan. Ah, magligid-ligid lagi. Yung usa naluyan ako ni. Napay duha oh. Na. Kita gyud mog iring. Butangin ninyo ana kay ilang kanon ang gamot niya, ilang ipanghaplas ilang lawas.